karon mag-unbox ta og mini chainsaw machine. O gamay na nga chainsaw. Okay, so atong tan-aw ni kung sino ka. Yes. Yes, ika. Small chainsaw. Gamay na chainsaw. Okay. Excuse me. Excuse. Ang tanaw. Chainsaw daw ni guys. Excuse me. Mana? Excuse na. Yes. Okay, ang una, dagan kayo gloves pakutin. Excuse na. Excuse me. Ay mga gloves. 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 Paduol man yan naman. Gloves. Gloves kayo. Sa 2, 3, 4, 5 kaparisan. Next ay Excuse na. chain. Chain. Paginggan niya. Tapos, muna siya yung plastic na kanang kuan. Tugil na. Mga puti. Huh? Yan. Kali siya muna yung handlebar. Sabi yung kuan. Yung guide. Steel. Pulaan. Sunod ang yang tools. Guys, may tools. Ang yang tools. Ito, baby. Dayon, ganun ang yang ano siyang handle. Handle niya. Kanipang tabon sa chain. So, mo din niyang chainsaw. Ako, balik. Nara siya. Tara guys. Tara. Then manual na. Dayon. Give na. Dayon mo siya. Give sa papa na, give. Ang bisa. Manual, ipakita. Sige, ambisa. Nara ang manual. So, kumplito siya. Kumplito. So, Kasi gamay din. yung manual.
Wah, ito tapi ka mapiit ta. Ulo. Ingat tagang mapiit. Butangan ilalong kay matagbo ng duha. Ilalong.